Mayong adlaw sa tanan. Welcome balik sa atong Proverbs reading series. Karong adlawa, atong topic mao ang wisdom is better than gold. Daghang tao karon nagapangita sa kwarta, sa success, ug sa mga butang nga makapahimuot sa kalibutan. Pero ang Biblia nagsulti nga ang kaalam mas bililhon pa kaysa bulawan. Bible reading, Proverbs 3:13-18. Blessed are those who find wisdom, those who gain understanding. For she is more profitable than silver and yields better returns than gold. She is more precious than rubies. Nothing you desire can compare with her. Long life is in her right hand. In her left hand are riches and honor. Her ways are pleasant ways, and all her paths are peace. Ang tawo nga nakakaplag og kaalambulahan gayod, kay ang kaalam mas makapahimulos kaysa bulawan. Ang tinuod nga kaalam gikan sa Ginoo ug kini mao ang dalan padulong sa kalinaw ug kalipay. Daghan sa kalibutan maghunahuna nga kung naalang ko'y kwarta, maayo na akong kinabuhi. Pero ang Proverbs nag-ingon nga bisan unsa pa imong makuha kung walay kaalam, sayon ra mawala. Ang kwarta pwede mawala, pero ang kaalam magpabilin ug magtudlo sa hustong paggamit sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Ang tawo nga maalamon kahibalo mo hatag, kahibalo mo pugong, ug kahibalo mo desisyon nga makapahimaya sa Ginoo. Panguta na imong kaugalingon karon. Ginasalig ba nako ang akong kalipay sa kwarta o sa kaalam nga gikan sa Ginoo? Kung magtuon ta sa iyang pulong, unya ato kining ipangayo sa pag-ampo, ihatag yud sa Ginoo ang kaalam nga dili mapalit bisan sa pinakadakong bulawan. Ang tinuod nga bahan di mao ang kaalam nga gikan sa Ginoo. Maong ipangayo nato kini adlaw-adlaw. Salamat sa pagpaminaw ug ayaw kalimot sa pag-subscribe or pag-share aron daghan pa makadungog sa Proverbs reading series. God bless you ug hinaut nga imong kasing-kasing mapuno sa kaalam nga mas bililhon pa sa bulawan.